Milingkod na si Major General Rex Bergante kaganihang buntag isip Bag-ong commander sa Eastern Mindanao Command sa Armed Forces of the Philippines nga nakabase sa Panakan dinhi sa Davao City. Gihulipan ni Major General Bergante ang OIC commander nga si Major General Maria Cuerpo sa gipahigayang turnover of command nga gipamuluhan ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner. Sa iyang mensahe, gimanduan ni General Brawner si Bergante og EastMinCom nga ipadayon ang kalinaw sa iyang area of command o imintinar ang insurgency-free sa Davao Region. Sumala ni Brawner, daghan og buluhaton nga angayang himuon si Bergante. Apan, misalig si Brawner sa kaligdong og kahanas ni Bergante tungod sa iyang mga kasinatian. Usa ka ligdong nga leader si Bergante ug masaligan kini sumala ni General Brawner. I welcome the assumption of the new EastMinCom commander si General Rex Bergante. Matagal ko na kaibigan si General Bergante. And this morning nag-turn over sila sa EastMinCom and in fact the Chief of Staff of the Armed Forces was present. Si General Romeo Brawner. Sinabi nga ni General Brawner that alam niya ang kakayahan at ang record sa serbisyo ni General Bergante. Si Bergante, gikan sa iyang katungdanan isip Commander sa Training and Doctrine Command, Philippine Army. Nahimo usab kining Assistant Division Commander sa 7th Kaugnay Division, Commander sa 101st Infantry Brigade, 10th Infantry Aguila Division, o 22nd Infantry Battalion ubot sa 9th Infantry Division sa Bicol Region. Si Bergante, gikan sa iyang katungdanan isip Commander sa Training and Doctrine Command, Philippine Army. Nahimo usab kining Assistant Division Commander sa 7th Kaugnay Division, Commander sa 101st Infantry Brigade, 10th Infantry Aguila Division o 22nd Infantry Battalion ubot sa 9th Infantry Division sa Bicol Region. Naglaom si Mindanao Development Authority Chairperson Leo Magno nga dako ang matabang ni Bergante sa Eastern Mindanao. Kaya tayo dito sa Mindanao nagpapasalamat, sa Eastern Mindanao nagpapasalamat because naglagay sila ng taong decorated, naglagay sila ng taong malalim ang experience at taong nakatulong sa anti-insurgency. Aside from my position now, I think you know that I'm also the Cabinet Officer for Regional Development and Security para sa Southern Mindanao, para sa Region 11. Kaya masaya tayo kung ang nakaupo sa EastMinCom ay isang opisyal na malaki na ang naitulong sa anti-insurgency campaign dito sa, hindi lang actually dito sa Region 11 kundi para sa buong Mindanao na rin. I attended the turnover this morning and I promised him that all the support that my office can give to the Eastern Mindanao Command, hindi ho tayo magdadalawang isip ng bigay ng tulong at assistance sa kanila. Dahil alam natin, again, na malaki ang may bibigay na tulong ni General Bergante para sa pagpatuloy na pag-enjoy natin dito sa Eastern Mindanao na naging insurgency-free sa panahon nila. Si Magno ang naglingkod usab isip representante sa Cabinet Officer for Regional Development and Security nagbutyag nga anda mo suporta ang iyang buhatan sa paningkamot ni Bergante alang sa kalinaw ubo sa area Eastern Mindanao Command. Rhea Monte Calvo, Newsline Philippines, stay safe.